Ge. Na. Bang. Oh. Ay, ayun ra. Di ka nang di ay. Ang kayo ana. Sa ano? Tutas na. Papatara ko daw. Dapat sa niyo bang. Fruits ba kumbana? Usga ni ron. Terus ka dali rana. Ge, hida. Da. Ge. Ge. Ya. Ye! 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 Subok dre! Ye! Yun sa'yo dali eh. Ye! Anak ko, anak ta duha. Ya, kupot ka dire. Di, gusto pa di ko malantaw? Ayaw na, ayaw. Aw, sige na. Ye! Ana man to. Anang kamot. Ay pag... Ako diri ko, anak ko. Ha? Anak ko. May ikaw ba bakuan ako? Ana man to. Ansa day? Ana man to. Kay mubalitok mo ka paana ba ako? Kalikod, ba na ba? Sige, tarunga la ba? Kay napabi ang bukol diri lab katong sa kuan lab. Challenge ko sa bado. Stop. Ye! Stop. Tarong nga, bukat mo kayo ka. Ye, wala ko hapon kani. Katurtos dak al 5. Ye! Pampor ko no. Ye! Balitok ka. Aswata pagtaro ko. Ano yan yun? Kedaog di ko nimo di kedaog na ako. Ge ge ha. Ge. Ge. Ge, 4. Ge hayang ka. Ano mo istok mo dako di ano pa ge. 3. Ge. Hayang ka. Oh, gani. Tawag online to be, gani. Asa? Kasi mahagtok ka ba buwang ni kakalit. Dili man. Tanga na to ka safety oh. Oh, dali rana. Sige. Dili naman kay nga apoy kuya aram ni Dili kaya law do. Anak ko. Anak to ana. Anak ko dapat anak ko. Close ka kay ano mo balitok man ka. Gani. Pag ana open na siya. Oh, sige. Ya 4. Ge. 3. 4. 3. Ge. 2. 4 action. Gamay man mo pangod. Gamay ka kaglawas ko. Atay, asa man ko padulong? Paano? Gani. Kadalan na to usabi. Ayun naman dukay na ta. Ay, dali lang. Ha, dali lang ha. Ah, diri ko mag-anak ni Kulab. Tanaw ka lang ba? Diri ko. Aba? Nato naman to naman. Ah, diri lalom. Ah, sige. Isa ta ka. Sige. Diri ko. Balimuha ako. Oh, diri ko ha. Iro diri. Tawa, Mart. Dito, Mart. Malata mo. Ge, diri anak ni Kulab, anak. Anak dia. Ang kani mo iisa lang. Unsa mo taon itong iro? Unsa mo? Ay! Istiyaw. Okay. Kilala ko no. Ge. 40, 2, 1 action.